Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Your rainbow. Bayaran pa di ay nimo kining kwarta ha? May bukong di na. Pero, aron mo gawas gid ang kwarta ni mama, akong gingnan nga cash advance na nako. Paita. Mahimo ba na lang pagreklamo gud? Amy, aron mausab na ang pagtaga ni mama nimo ba? Og aron natagan pa ko niya og inig pangayo na ko kwarta. Doon na lang ko ihangyo nimo ha. Unsa man na? Ayaw na pag-adto sa amo. Ayaw na sa muka si Sarah. Makasaad ka ba nako? Amy? Anton. Nagtuo ka di ay nga kwarta ray akong giapas. Hinungdan nga nangita gid kog paagi aron pagpatay sa garbo ni atong imong ex. Gito ni Sarah ang iyang garbo. Pinaagi sa pagpakasal ni Mateo. Gusto lang niya nga di madapatan sa iyang amahan. Mituyo gid siya sa pagpuyo sa inyo. Aron magkita gihapon mo Anton. Aron iya ka gihapon Di matintal. na tinuod, Amy. Kana. Maugid ka na akong kikadlukan. May pagbati ka gihapon atong imong ex. Kay mulaban mong kanina. Amy, naglikay lang ko nga di mauwawan sila si mama. Makauwaw magod kung muadto ka dito o magsinggit-singgit sa ka. Naibaw ka ba ya? Nga gitahod si mama dito sa amo. Ang imo ra bang kong ex mo ay gusto na kong pakauwawan? Maapil ang ako manghod. Kaya mo mang gidamay. Mahimo ba di lang ta maglayas mahitong ni ana? Tumani lang ko sa kong hangyo nimo. Aron mausab ang dagan sa kong kinabuhi uban sa kong inahan. Mudayon sa glaban ng imong inahan sa imong ex. Ang ako ra manghod mo ay gipanalipdan ni mama. Sa ato pa. Dili nimo ihatag nako ang kwarta. Kung dili ko mosaad. Para ra gyud ni sa malinaw na tong pagpuyo. Gusto kong tagdon ka na ni mama. Gusto kong dawaton ka na ni mama. Aron kung magminyo na unya ta, dili ko mahasol. Please, Amy. Sa ari ko. Nga di ka na mo ato sa amo, okay? Oh, mosaad man ko. Basta dili ka sa magpakita nako motibo. Nga importante pa sa imong kinabuhi ang imong ex. Adto na ko manarbaho sa layo, Amy. O kung maplastar na ang atong pagpuyo dito, mahimong kuhaon ko ikaw. Aron adto na ta dito mamuyo. Tuhoy ko, Amy. Nahigugma lang gid ko nimo Anton. Og dili ko gusto nga mahiubos ka nako. Amy, Okay, sige. Ako isaad nimo nga dili na ko moadto dito sa inyo. Ako na ni. kadiyot lang. 20K ray imo ana. Oh, Kaya ang sobra na akong gamito sa kong biyahe. diha na lang na nimo oy. Oh. Ayaw good dayon panluo dayon. Saan ka? Okay. 20K lay ako Nagkinahanglan sa kog ako magasto dito. Ano man, okay ka? Ay, palang ko ma-in love nimo ay di gyud unta ko musugot ba? Sige. Okay ra ko. Dako gyud og gugma si Anton sa iyang ka-live-in. Nganog nakasulti ka man ni anak. Nanghuwam gud siya ni dakong kantidad ma. Aron iyang ibilin. Iya kuno kining gibuhat aron dili na makahuna-huna sa pag-ani dinhi kadtong babayana. Mamon kuno iyang ibaon nga binlan siyang igo-igong kwarta basta dili na maghasol nimo. Mituosad ka ma. Usahay, mukapyut lang kita sa paglaom nga maminaw katong babayana kang Anton. Pero panid-an ko gyud katong babayana. Duda gyud ko. Si Anton gyud sad-an ma. Kun unsa may mahitabo na ako og sa among anak.
Nagyud ko'y problema. Makasulbad man di kag problema, Anton. Karon dayon. Ako nang atuon si Roger. Aron ihatag niya ang gikinahanglan niyang kwarta. Kitsa man yung nanawag? Tingalig si Roger. Oh, si Anton may nanawag? Ngano nanawag man ka? Unsa man karon ka mamalit og mga kahimanan sa kusina? Nagilista ko, Anton. Aron mangumpra na. May pagbikuyog ka nako. Bitaw unta to, no? Pero okay lang. Misamot ko ka in love ni mo, Anton. Dali na na yung paduko ng imong milking cow, ah. Mula ka man ko siya sa Cagayan. Iyara ba unya kong kuhaon? Oh, uban. Ayaw siyang biyae. Hangtod mo lagom. Approve! Bugart! Di ko ha, di ko. Ha? Unsa di ko bugart? Di lagi ko. Sige. Kung di ka, di ta ka sugon paritsyo paw. Atong tulo ni Sarah. Pagkaon rin ay may sugo dong. Hasupa pa kaya, ambi ko tabi. Di ko ay. Di na ka masugo na ko. Di na ko ay. Tapulan day ka. Isang buong kang mama ha. Ay, tara na dong. Sumbong kong mama ni mo. Balibad ka na ko. Balibay din ko dong. Kaya abin ako muadton sa stock room. Sa ang maman mo. Gawas pa, di ko gusto mahimo kang kriminal. Bugart. Oh. Doon na jud pusil papa dito sa stock room? Ha? Kisa ba nagsulti doon ay pusil na to stock room ay? Ala, ikaw jud ra ba? Ako, Jod? Ay, tayo mong Jod, oy. Ayaw taon, Jod, ko pa sa nginli, Jod. Tawang ka. Kay naskamang ka. Silong mata. Itan mo na kay. Di ka pinanggay, sus. Di bitaw ka kay bawo nga. Doon ay pusil mo papa sa takrom. Di ka na ibaw na. Sa damgo. Lumiyat tuta ng naman. Duda ng naman. Sus. Ay, takdan tanim mo, eh. Palit na siya paw. Sa kadusina ha. Alam, may ganay. Salamat nga migawas ka, Bugart. Oh, uy. Imo rin kong get na rin dong. Oo, aron magsabot ang duha. Sabot to sabi ito sabutan dong. Asam ka? Ay, sugo, kung dumatiyo pa itong supa, wey. Dali, sakay sa auto. Oh, ha? Dili mayo anita din magsulti. Tingalig doon yung gawas diha. Mugawas si Mateo, baka si Sarah. Makitaan ka. Dali din sa auto. Lisod na yung plano dong da. Mapatay kong mama ni mga anak, kundi si manghod mo. Kundi ba ni Sarah? Sus taon. Mao gani nga ikaw ang gusto na ko ikasabot. Igo ra gyud nimong ihatag ang cellphone aron magkasulti Miss Sarah. Ha? Sakpan tang dong matiyo na dong. Sakita ra pag manumbag ng manghod mo. Way kontrols ko mo. Di pa gyud mo makasabot sa ko gibati. Ha? Nagmahay na ko. Sobrang na akong pagbasol nga nung wa ko hatagig bili ang luha ni Sarah. Karon gisudyaan ako sa kong konsensya. Sobra gid kaya ang kong pagmahay, Bugart. Busa sabtak ko ninyo. Maniging undo nga wahi ang pagmahay. Sayangan ni mo babae nga mo inay gugma ni mo tinuray. Mao na, At to Bugart. gikas babae nga way gugma ni mo. Wa kita ni mo yab. Sige nagpangisog. Sa naman taon ka eh. Gani nga na konsensya ko, nagbasol ko. Sinsya na ka? Oo. Maluoy ta ko nimo pero maluoy na lang ko nimo eh. Hilak naman ka. Hilak ka? Ay, babae ko, binuangi di ako, Bert. Sige na ba? Nabaangi ko.
Kadaghaan ko din yung siupaw, Bugard. Ay nga natin kakalab, ma'am. I care Yeah. for you. Sam kay. Tawag ko isa ni mama eh. Matay pa yun, ma'am. Wadyo ko isa ni. May mumluhod ko sa mong atubangan, ma'am. Ay. Ay, pagluhod, ha? Ang luhod ko. Ay, bawa ko, maglisod kag barog. Hindi, may luhod ko. Ganahan ko luhod lagi. Baita, beli mo, mama. Baita sa mga. Usa, magkaoy. Ano ang ganahan ko ni? Saan ba si drama ni mo? Mag- Padugang kas pusta, Bugard. Ha? Ha? Haw, wag ka nag-bonus madawat gay kanako. Sige. Bahala ko. Di ko matagag bonus, ma'am. Kuan lang. Usoy ko ana. Ngisi man ka. Kuan ba? Unsa lagi? Iyay. Pagkuan ba ka nang pagsabot rin akong gikinahanglan mo, ma'am. Usay pagsabot. Luhod ako. Angay kong sabton ang giingon nimong pagkir nako. Ha, di na ko patimplan nimong kape, Bugard. Hindi na mao, ma'am. Nausa magyug ka, Bugard. Muluhod lagi ko sa matubangan, ma'am. Aron imo kong sabton. Dili lagi ko gustong muluhod ka. Ganahan. Maglisod kag barog. Ganahan lagi ko. Unya. Ako na ibutabang sa pagpabarog nimo. This is not a joke, ma'am. Uy, I'm really serious. uy. I need your cooperation. That you luhod ko, ma'am. Bahala ka. Lagi ko. Ludha ko. Unsa man lagi ka? Ha? Luhod ko. Dire kalingko dire. Ha? Dire tupad. Ay, noon lang oh. Ayaw lang pagluhod. Ha? Kay di gyud in taon ko kadaog sa pagpabarog unya nimo, Bugard. Lingkod dire. Magtupat ang duha, ma'am. Pabor ba gusto o ni mong sikora? Oh. Yung siko ba, pabor kayo si mong tuo sa kong naong. Di ka ko madungag tumba ang chair na ko with me. Ay. Ha? With me? Ay. Sa pagtuon nimo nako brutal. Kuan mo, ma'am. Wabi ang ngayon na imong dagway lang si So, But lang ni Moy. serious ko, ma'am. Ha? Serious? Kani, Sa? di ko gusto nga ako ginibuhaton, ma'am. Kay, makalitan juga sa akong itugan mo. Animal kang bugartaha ka. Ibog kong gipahinang. Unsa man? Ipahipos na kung tanan nimong gamit niya. Taga ti kag termination pay. Ma'am, ayuton. Ha? Ayuton, ma'am. Saman. Ayuton. Ay. Ayuton ko pabuhaan, ma'am. Di ko musugot. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!